Gipaubos sa surprise drug test ang 252 ka mga kawani sa napo ka mga merkado publiko sa dakbayan sa Subo. Sayra nato ang resulta sa mong drug test, pinaagi ni ining report. Sa ikatulo andana sa interim building sa Cardamom Market na abta namo kini mga empleyado nga naglinya. Una silang gipatawag kay naay panagtigom apan alang diay sa usa ka drug test. Mato ni Wayne Sinas ang City Market Administrator nga buot masiguro sa city government nga walay malambigit sa bisyo nga nagserbisyo sa gobyerno. Kadto masuta nga positibo sa paggamit sa illegal drugs adunay intervention nga ihatag ang dakbayan kanila. Ato gining gikuan sir, make sure nga ang usa ka public servant dapat wala kita anang bisyo ha. Samtang gihangop usab sa mga kawani ang drug test aron masiguro nga dili sila masagulan og mga adik sa drugas. Mas maayo jud kayo sir nga kanang ma-drug test sa mga empleyado kay para makibaw-an kinsa ang positive kinsa sa negative. Mas maayo gina siya sir. Para katong sorry na lang nila. Grandong magyud ni kung trabaho ka o city government, diba? Mas mayong Mas mayo. Ang drug test usa sa mga programa sa kabahanan sa dakbayan aron masiguro nga limpyo ang syudad gikan sa mga badlungon nga kawani. Ako advocate gid ko nga say no to drugs so niya kanang yes to basketball, sports, no, muna healthy lifestyle. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.